Durian. Ang tag durian oh. Ako kay nga liso guys. Grabe ka dako sa lisod gatunga mis Among- kubana. Ako, Nitunga na mo sa akong asawa ang Ano, isa kalisuhan na. Kani oporo na ni unod. Magpaliwat mi ani durian ni pinalit ni namo. Magpaliwat mi kay baga kay unod. Ano siya oh. Ambot kung sa nga ani nga klase sa durian. Grabe ka dako sa iyong unod. Makapang dilap ta sa kontudlo sa kanindot. Namis kayo. Thank you for watching. Bye-bye. Inani ra ka gamay ihan liso. Gamay ra kay liso. Gabi unod. Binalit din namo sa Quezon. Mas kayo. Amo lang yung ginagmay og able kay tagsa naman kaliso. Ang isa kaliso among gitunga sa kumbana kay ilang may magpalabig vitamins. Sabi nila kuab kana dako kayo unura. Paborito kay nako ng durian. Pero ginagmay lang akong kaunon. Tungod sa kagrabing sustansya ani. Pataas po ni sa dugo. Sabi na ko unod ba? Mo din durian sa Davao? Grabe ka dako, murag kumo, niya mura ni liso, gamay kayo. Dili gansig yun, ug may paliton. Magtanom ko ani, kaya ron nga ako na po may mamaligya. Negosyante yun. Daghan pa nag-unod ba? Amay kayo? Yaoy. Durian. Mangain sang mangain tag durian.
Bye-bye. Thank you for watching. I love you all.